Hello mga kabaang, daghan ko ha. Nagkuha gana. Tag 1/4 ang ko usa ka buok. Pila na kilo? Duwag tunga. Nagtunga. Daghan noon. Ato ya. Daghan ali manguhay ni ani sa bahay, center bahay. Si Bunga. Tagko li manguhay. Unay gusto palito galimango naa diri sa center bahay. Ini si Kabaang Vlog. Aring Gracia. Sige idol. Thank you idol. Oh, God bless always. Thank you for watching.